Ugba ba na yung mag-apply tag artista eh? Lagi ko ba adi mag-artista ka no? Ya first time nimo? First time na ko. Ikaw So, first time po nimo? Ako kay kananggikan mo jud ko sa kuan ABCCBN ba niya. Ko ma may sweldo oy wala lang ko niadto dito. Ikaw sa dud gikan man sad guro ka sa kanang GNB no. Ako gikan ko sa kuan po sa ABCBN og sa TV Stage 5. Ito madawat ta ani eh. Nasa ko na nimo tanan? Oh, anong lolo ka lagi ka? Giandam na ko ba sinahilak-hilak ba ko? Ganda man ako. Pareha naman yung pag-script ko. Hilak-hilak ko. Eh wala man Birit po, birit. Oh, girls. Nya, nasa gunan ninyong inyong kuan. Oh, Derek. Ah, Okay na, Derek. Ready na mi direct. Ready na mi, Derek. mayo nun Asa kay na ang mga partner ni Derek? Ah. Kana siya, Derek? Kanang ka orange? si Laagan. Kana ka, Derek? Oh, Gwapo ka, yung Di. sikap. kanang nya saha. Saan ako tawgon si Laagan? Kanang ika di sa puti vlog kanang lingkod sa ka. Watch and learn ba tan-aw nimo ang iyang pag-acting? Awas ako Si Chinchins vlog sa akong unahon ha. Sige, Derek. Sige. Mr. Lagan. Direk, sugo na ta direk. Oh, sugod na ta, dali na. Kay katingon na kay ko direk ay. Dili, ari ni kay. Oo. Ya, kani. Tira na mo. Hi. Ay, mo na ning para sa karon direk. Sa go na Wala, may para nimong sa- script no, bebe. Basta ko, dili ko kamaw mo acting, pili dalon na lang sa mga. Mo ni ang Ano among yung regular pagkakiyari? artist dire. Oo, ako day. Ako day si Mr. Laagan. Kada si Chinchin. Oo. Chinchin's vlog. Pwede day bata day kuhaon day direk. Uy, kuwang sa kuy ba? Bata, Ra, right? Bata, ay tra may. Ah. Ay sige, dili ta magsigig tabi kay madugay ta kay Oo. napa si G sa puti vlog. Oo, nagagan ang oras. Sige ha, sige ha, sige, sige. Action Sige ha. na. Sige. Direk. Sa sagi. Ya, ready na mo ha. Amo tong script no katong mansari bali mansari na mo direk. Oh. Dili, uy, weak sari. Ay, oh, week sari day. Wa man ni basa sa script, Derek. Dili ni sayo. Regular ni siyang artist, kibaw ni siya kung siya. Di check lang nako ba kung Sige, nagbasa Direk. ba jud ka sa imong script. Ah, Ako ra basa ka gi-check. butan ya ka, Derek. Murag astigo ning Chinchins vlog lagi. Ah, rolling. Oo nya sa direk. Sige, sige. Ako man siyang surprise. Yeah, may mako siguro na ron. Yan ka, Yeah. Derek. Als Derek ba? Ay sige tabi-tabi da kay mura magsip-sip ika. Sip-sip kay direk ay. Gigi Aron gigi siguro gigi. ni ma-regular ni 1 week. Sige. Rolling. Action. Hi, mahal. Ay, mahal. Tingnan, magduwa. Ha? Ako, mahal. Still ay. I'm coming mahal. Kailangan na lang mahal ha kay lapo Ikaw, kayo. Oh, okay na, mahal. Happy week, sir. Happy week sari mahal. Ang sama ni mo ang gift na ko, mahal. Ah, syempre. May lain pa. Ang imong favorite batong sliced bird with palaman. Yan, Yan. ang sama na. Kita sa baka. Dito sa buko. Lami na. Oh, kuta dire, kuta. Charan! Oh, di ba? Oh. Kaya, man akong ganahan. Oh. Di ba favorito ni nimo? Oo. Oh, kana. Kuha lang usa ka ng duha ka patong para aya kapa anam mo ra ba? Anam. Barat, naka direct. Direct ka. Dili ako ang direk ha. Ay, Just tara ko. Tapos direk. direct. Ikaw, tapos sayap direct na. Si. Direct. Ako rin bahala. Sige, direk. Yan ang gini na, mahal. Oh. Maayo mo kina mo edit si direk eh. Gamit ana da kanang kuan kanang kapkat. Ang ning black direct. Kining black ba? Oh, mo na ang kanang paborito ni mong kuan. Amay kam ka. May lamay ng gini direct. Amo na ka basa-basa nga taes baka. Mahal, sa. Oh, paps, cut. Sus ano kat man direk. Sus, di ba? Di pa man nimo kanon. Mingon man ka nga, paborito ni nako ganahan ko ani. Sus, di ka ba kaon mo? Mao siguro gabagabaan ka no, wa ka katubo tungod na ng kaon. Marag mao ko direk. Ilwa. Ilwa. Ayaw. Ah, sus di ni magsilbi minani. Oy, kaon ram day mo giari. Artista akong gipangita dili yung lomba sa kaon. Ika, lingkod to po ito. Sayang manggod kayo direct. Sayang kaya akong gikuan na ha. Sus. Gigingan ka direk ilwa. Imo man gihurot. Ano ka? Abdi nimo, wa ko mang-hire direk. Kaon. Dig kaon. Akong gi-hire artista. Lingkod dito. Lingkod dito. Why to bing sa direct? Ah, di ang mga bakban. Ako dito, lingkod dito. Wani kaon sila direk. Sus pastilan. Eh, tawag akaton na po si Jisa. Oh, Oy, Jisa puti vlog. Ya, day, nadala ka, day?
nasugan ako sis eh. Kana wa ko madala sis pero okay ra ko sis. Ha, nabusog bunsag ko. Ako Problema na. Sige sis eh. Kaya rin mo sis. Una lang ko sis ha. Sige sige. Kaya Salamat. rin ako. Kaya rin ako. Jisa puti vlog. Paminaw kog tawgon kay kaniyara ko sige. Tawag nimo ba nagtabi man mo atong usa nga awa na ko dawata. Mao gyud. Ay, sorry kay Ya. direk. Na sagoni mo script. Sago na lang ko sa Ah, direk. ari na kay. Magisi ni. Oh, nya ginya magsugod ta. Ay go po. Okay. Nag-apas sa oras ha. Artisto. Magwapo ni artista ni Juan. Mo na akong regular artist diri, Mr. Lagan. Nice to meet you. Wow. Sige. Suyak ko ninyo eh. Maano to kasaguna ka sa imong kuan, miss? Jisa puti vlog. Oo. Mr. Ya. Lagan like wang ila taga. Ah, susunod ko na. Magdali ta kay ang oras sa kamyapat. Ya. Rolling action. Anong kailangan kong gawin? Direk. Asa mo rin Jisa Direk? Ikaw, naaraw. Uy. Nara de jadi. Namumo di ay. Pasil. Nagtuo man ko kanang kita ko diri kay ilom sa gayo. Sila. Sige, patay. Padayon. Babe, kanang nabi ako nga kanang katong ganahan nimo. Diba? Ganahan kay kaani, mo binig ingon nimo, di ba? O, diba? Sliced bird. Nga kanang with palaman. Diba? Ganahan kay kana, di ba? Ita. Hindi ko mukhaon na eh. Ha? Hindi ko mukhaon na. Kat. Dili kay mingon, di ka mukaon. Mingon ka, ganahan ka ana. Sige. Balik. Tumana script gege. Balik direk. Rolling action. Ganahan kani, no? Ganahan kani. Sa una pero karon di mo ganang kaon lagi anak lagi. Di mo ganang kaon jud anak. Di ganahan kaani, di ba? Ganahan kaani. Sa una na to pero karon dili naman. Kat. Ganahan lagi ka. Ganahan lagi ka. Direk sa man direk di mo gumukaon na direk. Di mara ko anon ba na unsa? Tumana ang script. Sige, Ayaw sige. pagsupak sa direktor no unsa Ah, tao sige, ka. direk. Nga play kay mo tirik artista di mo tuma mo nako. Tuman lang kay. Masakit tong biyanan ka ng kasing-kasing si Direk bisig atakihon na diha kanang sa bako ba. Masig tabi kay. Rolling action. Babe, dala na ko imong paborito, babe. Nga, sliced bird nga with palaman nga kanang ita sa baka nga basa-basa. Kana. Anong hilak man ka, babe? Katwa ko miingo magdrama-drama tagilak dire. Di pa paway kat. Oy pa. Wait. Sumbuti ka mama direk. Exam. Ay sige ginagagawa ko mag-hire rate tagilak. Sumbuti ka mama lagi direk. Lagi gumukaon na ina mga pagsan. Ang hayar man kag bata, Direk. Sumbong pas mama. Di ganoon ngahan. Di ganahan. Ito ni takuban kay di siya ganahan. Katata kay sampulan di ka. Ako'y mukuan. Kay kagunay direct be. Sampol ka, Direk. Ako sampul kay sus na unsam ni kung pang-hire. Pura man gi saktos ka buot. Nya mag. Sige, Direk. Unsa ikay babae, Direk? Ako'y babae. Nya tanawa ha. Sige, pag-ilis sa dito direk. Sige. Sila. A few minutes later. Nya nakuha na nimo Jisa. Minatoon. Oh, nakuha na direk. Nya kinang unsa kay itoy last part ba? Oh, kiss direk ka ng sulak. Oo. Sana Sure. Uy, Nada ito'y chula, na Direk. musupas pa ka na sa script. Aw. Nako kay kiss. Sulak, anak. Aw, kung nais, pasulan na siya, Direk. Kami lang, kuha na niya, kiss-kiss. Anad mo ka na kiss-kiss. Dapat eksampulan ako ba para makuha gyapon niya. Tuma primero di ba wa ka kuha. Sige na. Di pa kana na porma na ko babay.
Sure, ya Derek. Uy, Sige na, sige na, Derek. Gege. Rolling! Nya sa oy. Tinuod na yung bulay. Bulay kiss. Hala ka. Siya lang kiss. Di. Naling itong supak pa man taong kaya. Rolling! Action! Magsuri. Ayaw. Ayaw, binuang niya Derek. Ay, Pakisa si Derek ba? Pakisa! pakisa. Yung tawag. Ikaw na lang so Derek. Ayun na Derek. Noon sa siraon na biyan mo gnaong Derek. Ay, Aron makamao si Gisa ba? makamao. Sige, sula, Derek! Sula na, sula! Di sa ko pakisi mo Derek noon sa men. Derek, oy. Wala.